Adunay free ride sa publiko nga gidalit sa Robinson's Galleria Cebu sugod sa pag-abli sa bag-ong mall ugma. Mo-deploy og duha ka mga minibus ang Robinson's nga mobiyahe sugod alas 10 sa buntag hangtod alas 8 sa gabii. Matud sa pangu sa Operations Division sa Cebu City Transportation Office nga si Joy Tumulak nga makaakomodar og 30 hangtod sa 40 ka mga pasahero ang matag bus. Ang usa ka bus mo-serve o mo-serbisyo hangtod Pier 4 padung sa Robinson's Galleria ug mobiyahe kada 30 minutos. Samtang ang usa ka bus mobiyahe gikan sa Fuente Osmeña padung sa Bag-ong Mall ug mugikan kada oras. Matud ni Tumulak nga wala nay gipabiyahe nga bus sa South ug sa Mandawi tungod kay aduna na may mga jeep nga ang ruta diretso sa Robinson's.